Sa kabisi bitaw na ko day no, so nalimot na jud ko og order og cake para sa ako ang piso. Og dire jud mo gawas ang ato ang pagka-creative nga pagkainahan ba. Anyway, mayong adlaw di ay sa ato ang tanan. Nare ko diri sa mall day sa amo ang lugar kay lagi mo palit ko og cake. Kay wala man lagi ko ka-order og cake para sa birthday sa ako ang piso. Mo nang diri na lang ko sa mall nagpalit. Unya lagi kani mga panahon na isdugay mo ko nakuha. Mo nang nakahat ko og order diri sa Dunkin Donut day. Nag-order lang ko og gamay ani kay basta lang makalingkod ko. Kay lagi kani mga panahon na day is grabe ka daghang tawo sa mall. Kay December 24 naman gud ni siya day. Mo nang di na jud maihap ang tawo sa mall ani please lang. O diri na jud ako ipagawa sa ako ang pagka-creative nga pagkainahan. Mo nang ako na lang jud ang nagbutbuot og butaw og decoration and cake sa ako ang piso day. Kay ang gusto mong gud niya day is Titanic ba. Mo nang nagpainta lang mig mga barko-barko ana day. Then nagpalit sa kong mga dulaan nga mga barko-barko ba. Kay ang importante ra mo gud sa bata day is makita nila day nga naslay cake ba ug naslay matayop-tayop nga kandila sa babaw. Kay ako mong nga pagkainahan day no is dili na ko priority ang dagko kay gasto or daghan kay handa sa birthday ba. Kay enough naman gud na para sa kuha day nga makita na ko sila himsog og malipayon. Kay ako naman na sila ipasalamat sa Ginoo day nga gitagaan pa sila laing katuigan ug tagaan pa unta sila daghang katuigan pa sa Ginoo. Muna ako mag-birthday ko sa akong mga anak day is simple birthday ra jud na nga akong idalit sa ilaha. Kay ang importante day is magkahiusa bitaw mi. Kay sa karon mga panahon na day is daghan na kay tag pwedeng magamit sa atong kwarta nga mga importante bitaw. Muna matigala kay ko sa ubang mga tawo day nga mag-uol sila kung wala say cake, mag-uol sila kung wala say panghanda silang birthday. Kay kasagaran man gud day kay magpangayo jud og pang cake ba. Kay para lang jud na ihanda sa birthday. Diyos mio day wala jud ko kasuway pangayo sa laing mga tawo day para mag-birthday lang ko. Wala jud ko kasulay day nga nagpangayo ko para lang panghanda sa birthday sa ko ang mga anak or panghanda sa ko ang birthday ba. Kay dili magud pwede day kabuto na to ang di jud nato maabot please lang. O kailangan sad makontento jud ta ug unsay naa nato or makontento jud ta ug unsay maabot sa tuwa ba. Og giusa na lang din ako ang Pasko ug ang birthday sa ko ang anak day para mausa na ang gasto ani please lang. O kani day nga spaghetti day no is nag-viral day ni. Hapit na maabot og 1 million ang views ani. Kay lagi kani mong spaghetti day islami kay ni kay lemon spaghetti manggod ni. Bagong recipe ni sa 2025 daw. Og sa mga nag-comment day no kung unsa daw recipe ani ihatag ra nako ni day ug magbuhat kog usab ani day. Paningkamutan jud ako day nga makabuhat kog recipe ani day very soon ba please lang. Bitaw oy mo dito akong i-share sa inyo og dire na day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Manambay mo oy.